Kung napuno kag problema, dali ra kayo makalimot nga naa pa kay plano sa kinabuhi. Kabalo ko kung unsa ka kapoy ning kinabuhi. Pero ayaw hunong, mausab ra lagi na imong sitwasyon. Usahay mo rag imposible. Pero timan nga mulabay ra ang tanang kalisod. Usahay mawalaan kag paglaom. Normal ra nga maluya kung naa ka sa kalisod. Pero ayaw pa daog ana. Gamita na nga motibasyon para mahulma imong pagkatao. Ang kalisod mao'y makahatag nimo og daghang leksyon bahin sa imong kaugalingon. Bisag unsa pa na nga pagsulay imong giagian, gamita imong kusog nga makayanan imo tanan. Huna-huna ang tanang lisod nga panahon nga imong naagian sa una ug hinumdumi nga nakaya to nimo. Sigurado nga makaya pud nimo karon. Antusa lang sa kadyot. Ayaw papildi. Bisan unsa pa kalisod ang sitwasyon, ang kinahanglan lang nimo buhaton kay huna-huna ang imong hayag nga kaugmaon. Kay malay nimo, ugma na di ang panahon nga imong gipaabot.